The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21 said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, saith the Lord. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, as usual gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon pinagi sa paghingalan o kupisal, pagsugid sa atong mga sala ngadto sa Dios Amahan. Kana buluhaton sa usa ka magtutuo lamang. Okay? Kay mao kini gitawag nato og rebound technique, ang pagpabalik kanato ngadto sa atong pakingabitay sa Dios to restore fellowship with God. Pinagis paggamit sa iyang mga pulong, kung tuuhan nato iyang pulong nga nagaingon, if you confess your sins, He, God, is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Abanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, dili ang pagkubisaling imong isyong giatubang, kundili ang imong paggamit sa imong kaugalingong kaabot in your free will aron kay makahimog desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoo Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Kaya ang Acts 16:31 nagaingon man, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Humana tubuhata kini, andam na kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magampo kita aron sa pagpangandam sa tong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laing adlaw nga imong paabot ka na mo, Diyos, nga kami buhi pa sa among lawas, kini timailan nga ikaw na pa'y plano
sa among kinabuhi. Nining adlaw, Dios, salamat sa imong pagdala kanamo dinhi sa among naandan nga pagtuon sa imong pulong adlaw-adlaw. O nining adlaw nagaampo kami nga ikaw magatultol kanamo, lamdag pagyugdugang kanamo sa imong kamatuoran aron kini among ikadugang sa amo nang napundo nga mga doktrina nga niya sa among kalag nga amo kining magamit sa among adlaw-adlawng panginabuhi ingon nga imong mga anak. Tangtanga mga babag nga niya sa among nauna, gami kami sa Espiritu Santo pinagi sa pagtudlo kanamo sa imong mga kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga suki, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo, niya nasab kita sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ikaw nga nagasubay, padayon sa pagsunod nining atong series nga pagtuon sa pulong sa Dios. So, of course, magpasalamat ta sa Dios nga iya pa kitang gipabuhi, nagaginhawa pa kita hangtod ning higayuna. Kini timailhan nga wa pa mahuman ang plano niya sa atong kinabuhi. So, dako tang mapasalamaton ngadto kaniya nga iya pa kitang gilugwayan na apitay kahigayunan sa pagpahimulos sa pagtuon sa iyang pulong. Okay? Padayon ta, aniyaman kita sa atong tun-anan nga giuluhan o the Doctrine of Sin. Ang pagtuon sa sala, mao ni gitawag og hamartiology. Hamartiology, gikan kini sa original nga Grigong pulong, hamartia nga ang buti pasabot, sa Binisaya, sala. Okay? Mao ni atong dugukan sa atong hilisgutan. Okay, sala. What is sin? Ano na nato ning balik-balikon gini nato pangutana ni mo sa mga sala? Well, ang sala is anything nga supak sa kinaiya sa Dios, or acting independently of God and God's provisions. Mo kini ang definition. O ato naman usab nga gihisgutan nga ang pagbuhat og sala o sala nga himuon sa usa ka magtotoo. Okay? Kini this refers to believers, natong mga magtotoo og unsa to'y magtotoo? Ato kining balik-balikon usab aron di na gyud ni makalimtan nimo nga ang usa ka tawo nga mituo kang Ginoong Jesucristo ingon nga iyang manluluwas, mo ni gitawag nato magtotoo. Okay? Believer. Ang tanan nga nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan og mi dawat sa maong maayong balita sa kaluwasan, pinagis pagtuo, pagdawat niya kang Ginoong Jesucristo ingon nga iyang manluluwas og Dios. So ang tao nga midawat na kang Kristo, gitawag nato usa ka magtotoo, usa ka Kristohanon, a believer. Og unsa man ang mga ingnon ta nahilambigit sa iyang pagkaluwas. Well, unas tanan unsa atagan siya og kinabuhing dayon, eternal life. Kay unsa may gisulti sa John 3:16, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish but have unsa eternal life. So diya, giyatagan ang kanang tawhana, giyatagan og eternal life, kinabuhing dayon. Gawas pa niya na nahimo na siyang anak sa Dios, sakop na siya sa harianong panimalay sa Dios. Unsa pa, gisuluban na siya sa
pagkamatarong sa Dios, ang Dios mo tan-aw niya dili na hinukman kundili unsa na matarong na. Gawas pa niya na siya gi silyuhan o gitimbrihan sa Espiritu Santo kada timailan nga siya gipanag-iyahan na siya sa Dios, wa nay laing makapanag-iya niya ang Dios ra. So that is an indication that he is God's personal property. No one can pluck him out from the hand of God. Gawas pa niya na siya unsa ang iyangan gisuwat na diha sa Lamb's Book of Life. Okay? Ang libros kinabuhi. Kana naga timailhan nga siya kalifikado ng mo kinabuhi dito sa langit uban sa Dios. Okay? Mao na iyang passport, so to speak. Gawas pa siya unsa declared na siya nga righteous, og siya wa nagyoy pagtangtang ang iyang kaluwasan. His salvation is secured. Kaya ngano na uban ka na sa doktrina sa eternal security. O mao ka na pipila lang kadto ka mga benepisyo, kaayuhan nga nadawat sa maong tao nga nahimo nang magtotoo. Gawas pa niya na siya na tao na pag-usab. Kaya kana usama kana sa mga declared wills sa Dios. God wills that all members of the human race be born again. Agi ka nagsunod diha sa Juan 3:3. Gawas kung ang tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa ginarian sa Dios or ginarian sa langit. Okay? O mao ni ang mga benepisyo sa tao nga midawat sa kaluwasan. Midawat kang Ginoong Jesucristo nga iyang manduluwas. Okay. Kay klaro kayo ang John 3:36 nagaingon, He who believes in the Son, Son diha si Ginoong Jesucristo, has life. Kanang maong life is eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Ang kapungot sa Diyos magpabilin diha kaniya. Kanang maong wrath of God, mao kana ang gitawag nga linaw sa kalayo, nga gitawag sa kadaghanan og impyerno. Okay? Klaro man kayo. Og atong himuag gamayng koreksyon niadtong gahapon tuod. Gamay o di lang kay gamay, dakong koreksyon. Kay nasipyat kita sa pag-ingon nga ang unpardonable sin, ang tanang sala mapasaylo gawa sa usa lang. Nay usa bugtong nga sala nga dili nagyod mapasaylo. Neither in this world or in the world to come. Okay? Kaya kagahapon nagisgot kita ning bahin sa unpardonable sin. Unsa ning unpardonable sin? Sala nga dili na mapasaylo. Okay, atong gi-explain nimo ang sala nga dili mapasaylo nga na patik diha sa pulong sa Dios mao ang pagsalikway niya kang Ginoong Hesukristo kay kana tablara kana nga imong pasipad-an o pasipala ang Espiritu Santo. Kay unsa may gahapon nag-ingon kita nga ang kining unpardonable sin nga verse mao kadtong Salmo 12:31-32 sayop. Okay? I hope you will make that correction. Dili na maong bersikulo, dili Salmo 12:31-32 kun dili
Ani ang koreksyon. Mateo Kapitulo 12, versikulo 31 ngatos 32. So instead, ang maliyon, instead of Psalm 12:31 to 32, it should be Matthew chapter 12 verses 31 to 32. Mao kana ang paklaro pagpatinaw bahin sa gitawag unpardonable sin. Unsa magigisulti sa Mateo 12:31 ngadto 32. Okay? Akong balikon sa pagbatbat kining maong duha ka mga bersikulo. Nagaingon kini. Bersikulo 31. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. But the blasphemy against the Holy Spirit is not forgiven. So, whosoever speaketh against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit will not be forgiven, neither in this world, neither in the world to come. Naklaro nimo? Mao kana ang saysay diya sa Mateo 12:31 ngadto 32. So, I hope you make that correction. Kay labing mahinungdanon kana kun ato kinang ibutang diha sa atong mga imong mga notes diha nga I know naidaghan ninyo karon nga nagasunod ning atong Bible study daily gud ni adlaw-adlaw gud nga kun ay mga punto nga buot nimong isuwat sa imong notebook ba o mga notes diha, please make that correction. We make that correction. The unpardonable sin is not on Psalm 12:31 to 32. Dili Salmo, kundi Mateo. Matthew 12:31 to 32, which speaks about the unpardonable sin. Okay? So, mao kana nga itong himuon nga correction. Now, okay. Sala. Mao ni ang atong gihisgutan karon. Sala. Mao kini ang disobedience, pagsupil kini, pagsupak kini sa kinaiya sa Dios. O kining sala is coming short of the glory of God. Kay when we disobey God, that is sin. So, mao bitaw tong both. Oh, of course, ang Dios nahibaw naman. Kay He is omniscient. Nahibawan niya ang mga sala sa tanang mga tao, sa tanan gayod. May isang magdungan pa sila buhat o sala na may bawaan ka ng tanan sa Diyos. Okay? Simultaneously, God knows every sin that is committed by every member of the human race. O mao na nga ang tanang sala, okay? Mura ba giusa ang tanang mga sala nga unsa gihukman ang atong tanang mga sala. Diin man hukmi didto kang Ginoo sa Kristo samtang didto naga bitay siya dito sa cross. Ang tanan natong mga sala gihuho gidakdak ingnon ta kung mudawat ka ng maong binisaya gidakdak ang tanan tong mga sa didto kang Ginoo sa Kristo samtang siya nagaantos. Okay? This is what the Lord Jesus Christ did at the cross. O kining maong prinsipyo is what happened at the cross. Kay ang solusyon sa atong mga sala. Unsa may solusyon sa atong mga sala? It is the cross. Ang cross ni nga gikamatyan ni Jesus Kristo. Now, ang katong mga karaan, ang daang pagisad in the Old Testament, kadtong mga magtutuo ni atong panahon na gahimo silang sakripisyo. They made a sacrifice to solve sin. Apan karon niini nga atong panahon sa simbahan, okay? Panahon simbahan man church age. Ang sakripisyo is not necessary. Dili na.
It is faith in the Lord Jesus Christ. Ang imo ng pagtuo ngadto kang Ginoo Kristo. Kay unsay prinsipyo nga itong ibarugan? What the righteousness of God demands, the justice of God executes. Samtag yun na pag-ayo. Now, tingali mo, ingon ka, I just be good. Magbinutan lang ko. Okay? Magtinarong lang ko to be approved by God. Question, what do you base your God? Di naman mo ibasiya ka ng imong God. So, is your God really good enough? Dili ta maka kabut sa sukod sa Dios. Only God is good. Only God, correction. It is only God's good is the right basis, not only man's basis. Dili na to ikabasi sa atong tawhanon, kundi ang sukod yun sa Dios. Grabe, ang integrity, ang pagkakasaligan sa Dios, dili ta katupong oy. Ano ba ang makagagahom gud siya? His integrity. Unsa tong iyang integrity, ang pagkamasaligan? It's composed of 3 of His attributes, 3. Unsa man to? Ang iyang hingpit nga pagkamatarong, ang iyang hingpit nga hustisya, ug ang iyang hingpit nga gugma. Kining 3 malangkob ba ang iyang pagkamasaligan, nalangkob ning 3 niya ka attributes: perfect righteousness, perfect justice, and perfect love. This is what the integrity of God means. Mao kanay buot ipasabot sa pagkamasaligan sa Dios. O sakto ba ning binisaya? Pagkamasaligan o pagkakasaligan? Well, what we mean by that is the integrity of God. So, timan ikining prinsipyo. What the righteousness demands, the justice of God executes. Okay? Now, unsa man gyud ang gihimo nga kaluwasan? Unsa man gyud gihimong Ginoo Kristo aron kita maluwas? Well, of course, iyatang gipulihan. Mipuli siya sa atong dapit kay kita mangyuntay ilansang dito sa cross. Kita may mga dagkong magasasala. Apan mi voluntaryo si Ginoo Kristo nga siya mupuli nato sa atong dapit. Ug kadtong iyang pagpuli, ginganlan nas in English og unlimited atonement sa iyang pag-adto dito sa cross. See, unlimited, way limiti ang iyang kanang pagpaaba sa atong mga sala. Unya ang ikaduha, ang propitiation, ang pagtagbaw sa hustisya ug sa pagkamatarong sa Dios nga Amahan. Propitiated kita nga na propitiated na kita, kadtong gibuhat ni Kristo mo to'y nakapatagbaw sa hustisya ug pagkamatarong sa Dios. O gawas pa na mo to'y ikaduha. Ikatulo, gipasig-uli kita. Kay katong gibuhat ni Kristo mo to'y buhat sa pagpasig-uli, reconciling us. Kay kita, ngano ay reconcile man, mano ipasig-uli unta. Tungod kay naputol mga tong relasyon sa Dios. Naputol. Kinsa may nakasugod gyud nga naputol. Sila sa Adan og si Eva. Atong unang ginikanan sa ilang pagsupil sa pasidaan sa Dios. Okay? Kaon man sila niya itong bungas kahoy sa pagdili nila. Gidili sa pag-ila sa mayong dautan. So, naputol lang itong relasyon, napanunod man na itong salang original nila ni Adan o ni Eva, then putol ang itong relasyon sa Diyos. Busa, katong ibuhat ni Ginoong Kristo dito sa krus, mautoy usa niya itong iyang ibuhat o epekto niya ito, mao ang pagpasig-uli natong mga katawhan ngadto sa Diyos nga Amahan. So that is reconciliation between man and God.
O ang ikaupat, ang redemption, ang pagluwas, o ang kanang lukat sa atong mga sala. Aron nga magawas nun kita gikan sa unsa? Slavery of sin. Ang atong pagkaulipon sa sala. You see? Mura ba gilukat gikan sa merkado sa pagkaulipon sa sala? From the market, slave market of sin. Manibot pasabot. Kining upat nga itong gisgutan. Pagpuli, pagtagbaw, pagpasiguli, o paglukat, kining tanan, gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Unya, okay, ato ra kuning ipaklaro ni mo usob kay basig nakalimot na sa ka. Kadtong ibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Okay? Why kapasayloan ang nahimo? O why kapasayloan ang hinahitabo? There was no forgiveness. Kadtong gibuhat ni Kristo sa cross, walay unsa kapasayloan ang nahitabo. And this is very critical, bantay. Kaya basig masipyat ka. This is very, very important. Namo ni gitawag ng lasuban nga hair splitting. Dili ni hair splitting. Mauni ang kamatuoran. Nga walay kapasayloan, there was no forgiveness that happened, that occurred on the cross. Paminaw. Paminaw yung mayo. Why kapasayloan? So mayong sago ng istorya, wata, why kapasayloan? Why kapasayloan? There was no forgiveness. Unsa manggi tinuod. Okay, unsa manggi kamaturan? Ang kamaturan mao kini. Paminaw. Kadtong gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Provide, pagsangkap kanato nga kita maluwas. That was a provision for salvation. Mao na itinuod. Provision lang to pag give way nimo nga ikaw maluwas na ay kapasayloan nimo nga imong sundon ang unsa ang kanang protokol o paagi sa Dios nga ikaw maluwas. Unsa man paagi sa Dios nga ikaw maluwas. Ug wa magkay kapasayloan nahitabo sa cross. Wa provision ra to. Umbot pasabot ato lang gamiton ang pulong lain dili provision ko dili unsa stimulus. Kasabot ka kung sa stimulus. Ang stimulus pag-aghat. Mo ni akong gibinsaya ni. Stimulus pag-aghat o pag-awhag. I hope mudawat ka na ng mga pulunga. Pag-awhag ra to pag kanang mga synonym ni pagsangkap to provide, okay, paagi, okay, or stimulus. Mano atong gamitong bago, stimulus. It was God's stimulus for man to be saved. Kasabot ka? Pero why kapasayloan, wala lagi forgiveness na itabo. Provision na to. Now, unsa man gyud karon mangutana ka, unsa man gyud nga mahitabo ang kapasayloan, nga mapasaylo ang atong mga kasalanan. Okay. Paminaw kay mo na ni kanang tima sa lantugi ingnon ta. Sa diha nga imong sundon ang paagi sa Dios. Unsa may paagi sa Dios nga ikaw maluwas. Nga mogamit kaniya ng imong kaugalingong kaubuton, your free will sa pag-unsa himog desisyon na diha. Mo decide ka, mohimo kag desisyon sa pagtuo sa nahitabo dito sa cross. Pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga siya ang manluluwas. Mao na. Naanay kapasayloan kung imong tuuhan
sige no, imong tuuhan kanang maong kanang mando sa Dios. Kay mao kanay igo ra tong gitagaan kag stimulos pag-auhag lang. Kay ang, by the way, every stimulus, okay, kamong naka eskwela, mga universidad o kolehiyo, every stimulus needs a response. Basta? O every response to the stimulus has a result. Di ba? Mo na inyong nakatunan sa eskwelahan? Okay, balikon ako. Every stimulus or stimuli needs a response nang inahanglan og tubag. Og katanang mga tubag na agyoy unsa sangputanan o resulta. Kasabot ka? Ako lang ni Visayan ko kay ang uban, murag hindi katakot nila in English. Well, of course, depende sa ato kintang linya, okay? So mo na pagpasabot. Akong balikon. What happened at the cross? What happened to the redemptive work of Christ at the cross? There was no forgiveness that happened. That was only God's provision or stimulus for man, okay, to respond. Unsay pagtubag? Okay, mao na. Atong gibasihan ang Juan 3:36. Unsay gisulti sa Juan 3:36? John 3:36. Paminaw. He who believes in the Son, the Lord Jesus Christ, has life. Nana. Okay, stimulus. Okay? He who believes, siya nga mutuo sa anak, si Ginoong Jesucristo, has life, na ay kinabuhi. Kanang kinabuhi, kinabuhing dayon, eternal life. He who does not believe in the Son, wa mutuo, does not have life. Unya, why kinabuhing dayon, but, the wrath of God abides on him. Ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Ang sa akong giingon nimo, ang kapungot sa Dios mao kanay linaw sa kalayo o impyerno nga mo ni gitawag sa kadaghanan. Kasabot ka? I hope nasabtan nimo na. Kay very, very critical, very, very important ka na sa atong kinabuhi. I'm talking about kinabuhi in general. Kay kina itong kinabuhi sa ito na ginaingon. Hinuhaman na nga itong kinabuhi. Osto? Mubo ra kaya nga itong kinabuhi. Osto? Mubo. Well, tingali mo, abot kag 100 years old, napay uban bitaw imong mabasa nga abot na 110. Grabe. You see? Kana, unsa kamubo, hindi ginay katandi sa unsa eternidad. Ang eternidad is forever and ever and ever and ever. Wa na pagkatapos, wa na pagkahuman. Hangtod sa kangturan ng eternidad. Mao na kita gahisgot pa. Samtang niya para ni ining temporaryo na tong pagkinabuhi. Hinuwaman. Kay hinuwaman man, ang nagakontrol ni ini, ang Diyos. Kay gikan man niya. Ug mao nang ipagamit niya ning kinabuhi sa husto ug subay sa iyang kabubuton. Basta mao na nga unsa kamubo ning kinabuhi. Gikuptan kini sa makagahom nga Dios. Murag ipakasama ni natong ikumparar naton itong kinabuhi gabitay ug labihang gamayng lanot. Okay? Just a fine thread nga mahimong putlon ka na sa Diyos any moment, any time. Kung iyang putlon na di ta makaingog time sa. Wala na. Kaya ang timing sa Diyos, unsa to atong doktrina ang gisgutan, may tungkol sa timing sa Diyos. God's timing is perfect. Husto, tukma, wag yun pagkasipyat. Pag-ingon yun niya, mao na na. Wa na time sa. Okay? So mo ni,
unsa ka hinungdanon kini nga itong gipangisgutan gikan sa pulong sa Dios, gikan sa una-una sa Dios. 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ kini nga itong gitunan. Mao na nga unsa gayod ka mahinungdanon, kabililhon ang pulong sa Dios nga mao'y unsa hatag kanatog dugang kasayuran. Unsa man to pagkaibaw ni mga butanga kun di ta magtuon. You see? Mao ni hagit kanatong tanan. No one is exempted. Kining pulong sa Dios is for all. Tanang buhi. Okay? Tanang buhi karon lakaw-lakaw, naglibot-libot, nagsuroy-suroy na yung kalibutan na. You see? No, ito itong akong gipukuntan na gahapon ng pila na ning populasyon sa tibok kalibutan. Sobra naman kitag 7 bilyones, 7 billion kapin. Kung tanaw ni mo nas mga, well, kamong si gamit diyang mga iPad diha, makita ni mo susiyo ni mo pila na statiste o population, current population, statistics kung saan diya, may bawan na ni mo. So mo na, ining 7 ka bilyones kapin ng mga taong nagsuroy-suroy ng kalibutan na ikaw gako bulahan nga gipabuhi pata sa Dios. Usa lantas mga gipabuhi pa o pakatakwa sa Dios. Bulahan. You see how fortunate we are. Grasya. Buto pasabot nga grasya, gugma, kaluoy, kortesiya, grasya sa Dios nga gipabuhi pata. Nagaginhawa pata, askil pata. O tingaling uban ninyo na mga balatian niya kayo sa asang tapaingon. No one is kanang what ay control ba sa atong kinabuhi. Okay? Bisan pag na memorize na nimo ng tanang mga libro may tungod unsa ay pagpaligo sa mong lawas, pagpataas sa imong kinabuhi unsa diha. Bisan pag mo memorize ug na katuna nimo ng tanan, we still face that grim reality of dying, grim reality of death kay kitang tanan, mga matay mangyud kay ngano mangyud mo tanan na po ko nimo gusto ngano mangyud mamatay man ta. Labi na rong panahon na uso na ni kamatay, di ba? Uso na. Mapatanon ka bang matiuwang, naghantang na saksihan nga mga tao nga labi ang bataa pa, nangamatay na. Okay? Nanay, pag ni mga pinusilay, may sagasa. Grabe. You see? Morning, ang kinabuhi is very, inunta, kanang fleeting rin itong kinabuhi. Kaya nga naman, murara mo taga-biyahe din gabiyahe ra tao eh. Dili niya itong tinuod yung kinabuhi. Naglabay lang tanini. We are just, we are just transients din yung kinabuhi. Mo na nga, ang Diyos buot nga kita magpahimo sa iyang kanang mga paagi. Actually, di ba itong iungon mo nga pulong sa Diyos mo ni instruction manual sa Diyos para sa tao? Okay? Ingno na tanang tao. Okay? Alam ba na nimo nga magtutuo karon? Mo kanay balasahon nimo gikinahanglan nimo atun-an aron mo enjoy kay kinabuhi. So you will have capacity for life. Labi na nimo anak sa Dios, Kristohanon. You see? Kay kundi ka magtuon sa imong instruction manual, unsa man nimo pag-enjoy sa imong kinabuhi. Mo nagdaghang mo ingon nga sabot ning kinabuhi nako eh. Mura miserable, makaluluoy. Ngano mang nakaingon ka man? Nganong naingon ka man ni anak? Hinumduman nimo ang prinsipyo,
Ang tao, produkto ra siyang desisyon. No, may mong pagbuot. No, ito na mangutana nako. Well, nga naman yun nga na may maimpirno. Huwag ka ba makatagbo og mga tao mangutana na? Nga naman yun na may mga tao kunong maimpirno. Sa may katubang ni mo na. Iba kung si tubang ka na, ilang pagbuot. Nga mo ito si Pirno. Mga ginitinoon. Sila'y gabuot. Bunga na silang desisyon. Kaya di man buot ang Diyos nga na may impirno. Kung sa may imong pag-interpret niya ng 2 Peter 3:9. Abrahira ko na imong Biblia. Sa makadiyot. Abrahira. 2 Peter chapter 3 verse 9. Segundo Pedro 3:9. Unsa may gisulti diha? Kana nagaingon sa in English. Paminaw. Kung wa ka mag-abrid ng Biblia, paminaw lang. Ang 2 Peter 3:9 nagaingon. Tataw kayong nagaingon. God is not willing that any should perish, but that all, underline that word, all should come to repentance. Na, dili buot ang Diyos nga na ay malaglag. Dili siya buot. Kung dili ang tanan unsa, makakabot sa paghinulsol. Sa man ay buot pa sa buot ng paghinulsol, ka na bang pagtampok sa mong lugar? Dili. Buot pa sa buot yan na, change your mind. Come to repentance. Kanang repentance ko. To repent. Sa in English. Ang pulong to repent. Ang buti ba sa buot? Change of mind. Pag-usab sa imong huna-huna. Kaniad to, ang imong nahuna, bahin ni Kristo walang. Murag way bili. Good. Sa nga imong madungog Kristo, daghan mo kanunay imong kadungog ng pulong Kristo. May sagasa na Kristo, mananaga ni Kristo kunus buangan. Di amo nang pagka pasipala nining uban. Nawa man lagi nila kanang kabililhon ng si Ginoong Jesucristo. You see? Si Ginoong Jesucristo, mao ang manluluwas. Siyara ang bugtong manluluwas. You see? Unsa may nakahimong Ginoong Jesucristo nga manluluwas. Aniya, paminaw. Ako ni hisgutan. Kung wa pa ka kadungog, wa pa ka makatuon, makakatuon ini. Nga numang na-qualified mas Ginoong Kristo nga manluluwas. Una, the Lord Jesus Christ qualified to be the Savior because He did not have Adam's original sin. Okay? Wa siya. So therefore, wa pod siya kinaiyang makasasala. You see? Therefore, He is physically alive and spiritually alive. Moment the formula how a person can be condemned. AOS plus OSN equals spiritual death. Moment the formula. Apan si Ginoong Kristo siya ray way original nga sala ni Adan. So pagkahimo niya nga may tao nga may laki na involved sa pagkanang conceive ni Ginoong Kristo. Pagpanamkon ni Maria, may laki nga nahilambigit niya to. Pinaagi man tos gahom sa Espiritu Santo. That was a very unique birth of the Lord Jesus Christ which qualified Him to be the Savior. Usan tong qualification. Wa siya Adam's original sin. Ikaduha, wa siya old sin nature. Wa siya kinaiyang makasasala. Kini na panunod man nato nilang Adan o niiba. You see? Tungkol sa ilang pagkalaglag. Noon sa may labot si Ginoong Kristo. Wa siya kinaiyang makasasala. Ikatulo,
si Ginoo Kristo ray wa makabuhat og bisag gamay sala. He never committed a single sin. So, he was pure. O kanang sa tayo ginganlan sa siya, putli, of course. Mao ba na? Murag, that refers to women material ning putli. Dili, ang si Ginoo Kristo, why sala? Not a single stain of sin. Mao ni katulo nga naka-qualify niya. Ikaupat, he is the only member of the human race who is perfect. Siya ra ang hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. Hingpit. Perfect. Anong perfect man? Wa siya sala, wa siya Adam's original sin, wa siya old sin nature, wa ning tanan. O siya ra ang nanag-iya og hingpit nga pagkamatarong. Kay nga naman, sakop man siya sa unsa balaang Trinidad. Nakasabot ka ba sa akong gihisgotan? I hope na klaro nimo na. Pagpaklaro nimo nga si Ginoo Kristo ra ang kalifikado nga may manluluwas. Unya imo lang nang baliwa ang iyang pagkamanluluwas, ang iyang pagkabililhon, imo lang nang kanang panumbalinga, imo lang usahay kaning uban nagjagaan lang. Mao na. Timanit katong Juan 3:36. Kinsa katong nagatuo kang sa anak Ginoo Kristo, may kinabuhi nga dayon. Apan kadtong musalikway kaniya, way kinabuhi. Hinunua ang kapungot sa Diyos magpabilin diha kaniya. Mao na. Mao kanay stimulus. Okay? Stimulus. O, unsa to akong giingon nimo? Every stimulus needs a response. Nanginahanglan og tubag. O every tubag, every response has a result. Sabta ginapagayo. Mao niya nga atong gisunod nga wa di ay kapasayloan dito sa cross, paghatag lang niya itong stimulus aron ang tao mohimog desisyon. Mutuo ba siya o di? Mao bitaw ang hangyo ra gyud sa Dios sa tao. Mao nga mutuo lang siya kang Ginoo Kristo sa iyang gibuhat dito sa cross. Mutuo siya nga siya ang tubos. Siya may bayad sa itong mga utang. Kitang tanan, mga dagkong mga magkasasala. Utangan mo, itong unsa nagiingon sa Roma 6:23. Ang silot sa sala, o ang suhol sa labaw ang kamatayon. The wages of sin is death. But the gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. Na. So sabta kini atong pagpaklaro nimo nining mahitungod nining sala. Kay importante kini kayo sa atong pagka-anak sa Dios. Nga wag yun. Ang atong balik na gud ta. Ay ning punto nga naabay uban mangutana nini ha. Why would a loving God send anyone to hell? Ngano kuno ngang usa ka mahigugmaong Dios mutambog man sa impyerno ni bisan kinsa? Okay. Ako ni himuag koreksyon. Sayop ni. Sayop. Saan ni paghimog koreksyon? Why would a loving God send anyone to hell? Ang husto untang pangutana mo kini. Nganong naamay mo pili og impyerno kaysa na mahigugmaon nga Dios? Kasabot ka ba? Kasabot ka ba ito pagtulid ito pangutanaha? Akong malikon. Nganong ang usa ka mahigugmaong Dios mutambog man sa impyerno ni bisan kinsa? Koreksyon.
atong tuliro na imong pangutana. Nganong naamay mo pili og impyerno kaysa mahigugmaon nga Dios? Nga na. Ang tugon sa Dios mo kini repent. Usba ang imong hunahuna. Usba ang imong hunahuna. Og pagampo ngadto sa Dios nga ikaw mapasaylo. Unsaon pagpasaylo? Aron kadtong nahitabo dito sa krus mapasaylo ang imong masa. Unsaon? By faith alone in Christ alone. Mora na. Sabtag yun ang pagayo. So repent and ask the Lord for forgiveness by faith alone in Christ alone before it's too late. No, okay. Na may uban nga moingon ka. Grabe na eh. Mura magdi ko katuo na tuo rata niya maluwas ta. Okay. Atong klaruho ni mo ni. Mura magkatawa mangutan ning uban niyo. Kana bang iingong gitawag nila nga that is easy believism. Sayon ra ko no. Ingon na sayon ang kaluwasan. Yes. Definitely yes. Kay man ni sa Dios. Di man ni hinimos tao. Okay. Now, uban mo ingon nga. Di man, para nako marag, di ko katuo nga mutuo rata, niya mahilangita. Okay. Kay ilang pagtuo nga, human sila mutuo, kinahanglan sila mubuhat. Okay? Kinahanglan sila magpaningkamot. Okay? Di ba kung pasabot na nimo nga salvation, the true salvation has been done na humana. Okay? Sa tinuod nga kaluwasan, ang imong pagkaluwas na humana. Ang sabi pasabot, na humana sa gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. Mo to'y nakahuman. Ay imong kaluwasan na humana to. Now karon kay ang relihiyon lain mangilang kaluwasan. Unsa may kaluwasan sa relihiyon? Kinahanglan maning kamot ka. So, ang kaluwasan sa relihiyon has to be done. Nana, has to be done. Apan ang kaluwasan sa kanang Christianity, sa Kristyanismo, ang kaluwasan mo na. Salvation has been done. Okay? Has been done. Unsa man na nimo pag-justify has been done? By faith alone in Christ alone. Period. Ayaw na dugangi. Kaya ang uban ko, mudugang sila, buhat ko buta, binuutan, sige natag simba, sige natag ka ng buhat ug maayo, di nataman napaw, di natamang kanang mamakak, pinutan. Magkinabuhing matarong, tulid, kanang halangdon, talahuron, nga mo naiingan nila og kanang law-abiding citizen. Apan ang tinuod yun behind it, you are an unbeliever. Dili kaluwas. Okay? Kaluwasan, pagtuo lamang kang Kristo lamang. Period. Na tingali, nanapoy mo kanang magpinulusupo kay ilanggi. Unsa na? Ilanggi kutlo kanang usa ka bersikulo. Naik bersikulo diha sa libro ni Santiago nga nagaingon. Paminaw, faith kuno without works is dead. Diba? Diba imo nang natagbuan ka ng mga pulunga? Faith without works is dead. Ang pagtuo kuno nga way binuhatan, patay, paminaw. Itong klarohon ni mo ni. Kanang maong faith nga gisugutan diha sa Santiago, dili na pagtuo nga tukang Kristo. Humana naman kayong tuong Kristo, luwas ka naman. Dili na mo'y pagtuo sa kaluwasan. Sa buta sa niya na.
Faith without works is dead. Ambot pasabot. Ang pagtuo nimo unsa? Ngadtos pulong sa Dios. That is your faith, not on the Lord Jesus Christ, because you have already put your trust and faith on the Lord Jesus Christ. You are saved. Karon ang pasabot ni Santiago is the post-salvation faith. Kadtong pagtuo ni Kristo nga nakaluwas mo to'y pre-salvation faith. Pre-salvation faith. Kaya pa magkamaluwas. So pagtuo ni mo ni Kristo, naluwas ka. Mo to, ambot pa sa nga pre-salvation faith. Karon, kanang Santiago, it's post-salvation faith. Ang imo ng tumong sa imong faith, sa imong pagtuo, ngadto na sa pulong sa Dios, dili na kang Ginoong Kristo kay humanaman. Kasabot ka. So mo na ang imong faith ngadto sa pulong sa Dios. Umaingon ka mo, claim ka nga nagtuo ka. Sige kag tuon-tuon, di apan wa man ka mo tuo gyud sa tinuoray sa unsa kamatinud-an di mo wa nagtuon lang ka, wa man kay faith. So unsa? Why mugawas nga binuhatan subay niya ng pulong sa Dios kay wa man kay faith. Kasabot ka ba? Wa man kay pagtuo gyud niya ng imong gitun-an. Faith without works dead. Patay. I hope na sabtan mo na. Mao na nga these are things nga makalibog sa uban mo na nga. Okay, mo ni paghagit nato. Tun-an nato ang pulong sa Dios. Kay kana ra ang kamatuoran. Now, ngutan na raw ko nimo. Unsaon man nimo pag-ila sa tinuod kaysa mini. Nabe? Unsaon man nimo pagkaila? How would you discern? How are you able to detect one that is wrong from right? Unsaon man nimo pag-ibaw? Tubag? Ang pagtuon ras kamatuoran. Kung magtuon ka sa kamatuoran, dili ka di ka madali-dali og kalingla sa mga mini. Labi na rong panahon na kadagang mga mini ning kalibutan na. Ayun saman, gidumala malagi ning kalibutan na ni Satanas, kaaway sa Dios, the arch enemy of God. O nang hala, day and night service gyud na si Satanas. Hala, paningkamot gyud siya. Nga unsa man lawgaw gyud ang mga anak sa Dios. Kadtong nagatuon sa pulong sa Dios, iya gyud ang pangitaang pagi. Tamas mahimo niya nga. Babagan gyud na sila nga di makatuon. Kay sig tuon sa magtutuon la, sig tuon magtubo man na siya. Inigkabot niya sa pagka spiritual sa spiritual maturity unsa. Tubuan naman siya sa panalangin sa Dios na si Satanas kay may chance na. Wa naman condemn na judge na gud siya. Wa naman siya esperansa inunta. Wa na siya hope. Mao na nga kagot kinayang ngipon diyang tan-aw ninyo nga nagtuon sa pulong sa Dios. O ang iya pong tumong ngadto sa mga di magtotoo, iya pong paningkamutan nga iyang babagan nga di makadungog sa mayang balita sa kaluwasan kay makadungog mo sila desisyon mo tuo na maluwas. Samot na po siya kasuko. Lagot niya si Satanas. Pungot na. Naluwas naman po to. Mo na nga, kadtong wa makadungog o nakadungog mga niya mo yung kung to na lipay ni Satanas. Kine, bintane kay daghan na may. Mo na. Atong timan-an kini mga butanga. Akong balikon. The only way that you as a believer cannot be swayed or cannot be kanang malingla sa mga mini is for you to study God's Word. Hagit kini nato. Let us study God's Word on a daily basis. Kay mo man gyud ang tugon sa Dios. Mo man gyud iyang mando. Grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. 2 Peter 3:18.
So mao nang patunon ta siyang pulong adlaw dili kay sinimana, binuan, tinuig, adlaw gyud. Ngano man yung adlaw man? Ingon tingaling uban, grabe ra po ng adlaw. Mabuang beta. Magkatawa ko nang maingon nga mabuang beta. Dili in taon makabuang ang pulong sa Dios. Makaunsa? Makahimong lantip pinong imong salabutan. You see? Makapalig-on nimo, maka-energetic nimo, batan-on nimo, ingno nato. Makes you youthful kon ikaw magpagamit sa Dios. Mo bitaw nang atong gibalik-balik nimo quote kining panultihon nga, to be youthful, be useful. Sabot ka? Naatay daghang mga words to live by nga kinahanglan mo atong kanang giya, gabayan. Adlaw na itong pagtuon sa pulong sa Dios, okay? Aron unsa, dili lang kay pag kanang sulbad sa mga suliran nga with those 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios nato, ngari ka nato, kinahanglan magtuon ta aron maunsa, maduot, mapusgay, mabuntog nato ang gahom sa atong kinaiyang magasasala. Kasabot ka? Kini atong kinaiyang magasasala niyas tanang silda sa atong lawas, gikas tumoy sa atong buhok ngadtos kinatumyan sa atong lapalapa na puno kini sa kinaiyang magasasala nga napanunod nato nila ni Adan ug ni Eva. Mao ni magatukmod nato sa pagpakasala. Mao na nga magtuon ta sa pulong sa Dios kay mao kini hinagiban sa Espiritu Santo, the sword of the Holy Spirit nga mo'y atong taming o atong hinagiban batok sa gahom ni Satanas apil na nining kinaiyang mga sasala. Mao ni ang pagi sa Dios. Ang Dios nagaingon, tuni akong pulong kay nadihang gahom, nadihang hinagiban nimong ikaasdang sa imong kaway. Kung wagan kaniya ng mong hinagiban, pildi ka. You are a casualty in the spiritual warfare. Na spiritual nung away, oy. We do not wrestle through the energy or flesh, but unsa spiritual ni nga itong giatubang nga mga kaaway. No, sa may mong pag-asdang niya ng spiritual man na. Nang inahanglan mag-spiritual nga weapons. Mao na. Kini mo, hagit ka na itong mga magdudlabi na nining panahon na. Sahay mo yun, wala ko kasabot na yung kahimtan sa kalibutan, nagkaguliyang naman eh. Tinoon na. Apan ko na kay pulong sa Dios, mga tubang ka mo tanaw kaning kahimtang, trilingan ka na ba? Di man na Bisaya, trilingan. Nagsagol naman nag-Ingles. Ang bot pasabot, kulba hinam, triling. Ay mong pagtanaw sa mga pangitabo nining kalibutan na karon. Apan ikaw, kung way pulong sa Dios, wag kay ka matuoran. Unsa may dangatan nimo? Kahadlok ra, katarantara. You see? Mapraning ka. You'll be paranoid. Mao gyud. Mao ni ang hinagiban nga gisangkap sa Dios. Ang Dios mo, hala, tunay na akong pulong. Kadi ka magbahay. Mao ra na imong galamiton. Nga magmadinaugon ka mo na akong kabubuton nga mahimo kang madinaugon. My will is that you become a winner in this life and in the life hereafter. Mao ni kabubuton sa Dios. Because actually God is the author of winners. Sabtag na. Siya ra gyud ang tiga mugna ug mga mananaog. Mao na itong gitunan. Mananaog kita, madinaugon kita, batok sa sala. O gibuntog naman noon ni Ginoong Jesucristo ang sala. Of course, sa pag-adto niya sa cross, iyang gibuntog ang sala. Mao na, gibili ni Ginoong Jesucristo ka ng maong
dapit nga tong puloy-anan aron kita magmadinaugon. Namusod na punta niining maong doktrina nga ang atong puloy-anan dinhi sa kalibutan, ha? Dinhi. In phase 2, life. Unsa man tong phase 1, salvation. Mao na phase 1. Phase 2 ang atong kinabuhi dinhi sa panahon. Believer in time ta. Katulo, unsa man? Believer in eternity. Kuhaon na ta sa Dios dinhi ning kalibutan, ha? Ubanan ta niya hangtod sa kahangturan dito sa eternidad. So mao na niya kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Phase 2 of God's plan, believer in time. Buot sa Dios nga kita mahimong mananaog, nga ang kabubuton sa Dios nga kita mahimong kanang mga good decision makers, dili mga problem manufacturers. Because once a believer becomes a good decision maker, he is a problem solver. Apan ang usa ka magtotoo nga way pagtagan, way gana, way interes, way panahon sa pagtuon pulong sa Dios, unsa? He will tend to be a bad decision maker o busa, he is not a problem solver but a problem manufacturer. Kasabot ka? Di man na nato ni kay kini mga punto ni sa doktrina, puntos kamatuoran. Buot sa Dios nga kita mahimong mananaog. See? Dili buot ang Dios nga ikaw mahimong pildiro. Mao ni ang kabubuton sa Dios. Kining atong pagtuon sa Dios ni ining pinagi sa YouTube, grasya kini. Wa ta magpasigarbo, wa ta magpasiatab diha nga mao kana mo kadto nga maura kini ang imong paagi makatuon sa kaman kundi usa lang ni, one of God's avenue for us to learn His Word and unsa, study, learn, believe and apply. Kaya di man kutob ra sa pagtuon, may mo magtuon ka, memorize ni mong Biblia from gikas Genesis kantos pinadayag apan wa man nimo tuuhi, wa man nimo dawata, wa man nimo hangpa, wa man nimo unsa gaksa. Ino na lang gigamit nato ng mga pulunga aron ma klaro ginanimo diha sa imong limpatakan nga ang pulong sa Dios mo itong kinabuhi. Do you know that? Wa tay laing kadang panoy, labi na rong panahon na. Tingali mo yung sige lang kay mo dangop lang ko sa akong pastor ug na mga problema. Ano mo na adto ka dangop sa tao. Di ka mo dangop sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios mao ang di man nimo lagi mabuwag ang buhi nga pulong sa sinulat nga pulong. You cannot separate the two. They are one and the same. Kung nahigugma sige ka og kanang claim nga nahigugma ka sa Dios, kung pangutanon ka higugma man nimo ang Dios o pagka mo magpangutana mo ingon ka, oh good. No. Giyon sa nimo pahigugma ang Dios. Nga di man nimo makitaan siya. So man nimo pahigugma bisag ka tao. So man nimo pahigugma tao nga wa nimo mailhi. Kanang giingon nila og love at first sight, di man na tinuod. That's only a misnomer na. Wala mga ngalanas mga balak nun. Di man na wamang yun na katinuuran. Love at first sight. Di na mo tinuod daw mga balak nun na. Mga poets na mo gamit niya na. Imong ilhon ang usa ka tawo una nimo higugma gusto. Imong ilhon kinsa ug unsa siya. Mao ni ang atong gitun-an ang pulong sa Dios aron maikaila kita kinsa ug unsa ang Dios. Unsay iyang mga pamagi, unsay kalaki sa Dios. You see? Once nga mailan nimo ang paagi, kalaki, protocol sa Dios, then nara nimo mudawat ka ba niya na o di? Kaya naman po kay kabubuton. Gaagad mo po ng Diyos sa imong kabubuton, sa imong desisyon.
Kaya di man lagi siya makatandog sa imong desisyon, ay imong kabubuton. Nagtahod mga gani ang Diyos diyan na. Di ba ang prinsipyo na itong balik din eh. God controls everything. Everything. Yes. Definitely, God controls everything except one. Unsa man ang exception? Nga dili siya makakontrol. Di siya makadumala. Di gani siya makatandog niya na. Ang imong kabubuton. Kanang imong ginganlan og free will, God cannot touch on that. Cannot interfere. He cannot control your volition. Iyang hinatag raman ang volition. That's God-given volition, free will. Ang buot sa Dios nga imong gamito na. Ito tang itagaan sila volition to sila si Adan ug si Iba. Hasta gud to si Lucifer, iatagan man to volition sila. Apano isupak man. Mao ni kini nga tong volition is the issue. Nagatubang mohimo mangyud desisyon kada adlaw, kada minuto sa atong kinabuhi, di ba? Mohimo tag desisyon karon lang. Himo kag desisyon. Ang imong volition, duha man ni kabahin sa atong volition, ang left lobe ug right lobe. Ang left lobe tigdungog o kanang makasabot. Yang right lobe mo itigbuhat. See? Ang atong volition. So moingon og kanang ganiha sa pagkamo anhi sa atong Bible study, ang imong volition naglihok. Ang bahin, usa ka bahin naglihok, ayaw na lang sa. Ayaw sa atin. Ang pikas po mo, sige, atin, kay daghan itong magkatunan mo. You see? Magtimbang-timbang ka. So, miingon atin ko. Ang siya na itabo. Ning gamit ka mga pulong, hugpong sa mga pulong. Gusto? Mugamit kitag pulong. Sa di pa ta makauna-una, mugamit tag mga pulong, group of words. So, miingon ka, mo atin ko. Padayon ko sa Bible study. So, unsa man to? Di ba group of words? Mga pulong man to. Karon ning buhat kahing aksyon dayon kasi gikan sa imong pag-una-una. Yung kag mo to ko. Ni anhi ka. Naglingkod ka niya, nagpaminaw ka nini atong pagtuon sa pulong sa Dios. Di ba? Kasabot ka ba? So mo ka na ang punto nga atong gidani mo diha. Akong balikon. The Word of God is second to none. Huwag magkalumpig. Narna ni mo putuo, babukan niya na o di. Huwag na pagkahumaning atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Hangtod na ni. Hangtod na tikuhaon sa Diyos. Either, duha ramang yun, ang sangkuhan, either kuhaon ta sa Diyos, pinagi sa physical death, or ang rapture. Kung sa maning rapture, kamong bag-o pa, ang rapture pagsakgaw. Kuhaon ang tanang mga magtutuo gikan ng kalibutan na mutagbo tang Ginoong Kristo diyas panganod. Panganod, dili pa siya manaog dire. Kaya di pa man siya kan coming. Rapture is the next number of God's prophetic timetable. Okay? Mal timetable sa Dios. Kuhaon ta dinhi una mo unsa mo banos ang 7 ka tuig nga kinagrabihang kahimtang sa kalibutan. The worst never in the history. Grabe na ang panahon na mo niya nga to ginatbitan lang ni nato agi og review. Okay. The doctrine of sin is very important for a Christian to learn. Kay gikinahanglan mailhan nato ang mga ginabuhat nato, commit as sin kay wa man ta kay bahog sala diay until magtuon ta niining bahin sa mga sala mailhan nato. Once we know, then we are free. But pasabot, we are free to know. Makaalinggat na ta. Makadiparar na ta. Okay?
maka-discern na ta. Kay na naman tay kay balo mo pinta nang giingon sa John 8:32. Unsa gisulti sa John 8:32? You shall know the truth, and the truth shall make you free. Ngana. Ambot pasabot to niyang kamaturan aron ikaw mahimong gawas nun. Inig kahibaw, inig ka katuni mo sa unsay tinuod. So timan ang prinsipyo. Ang paagi lamang nga makalikay ka sa pagtuo og minhi mao ang pagtuon sa tinuod sa kamaturan. Magampo ta. Balahan mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpahinumdom kanamo every now and then, pinagi sa imong pagtudlo kanamo, pagpasabot kanamo, pagpatinaw nga ri kanamo sa imong kamaturan nga mao lamang ang bugtong namo nga kalig-on nga hinagiban sama sa pagatubang ni David ni Goliath tungod niya ng pagtuo niya kanimo ug sa imong pulong siya nagaingon, the battle is the Lord's, ang gubat iya sa Dios. Musa sa panahon nga kami mo atubang o mga pagsulay, mga pagtintal, mga gumunhap sa kinabuhi, ana kami ikasukol nga imuhang hinagiban, the sword of the Holy Spirit. Andama kami kanon na Diyos. Sa among pagbugbuwag karon, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik. Ining dapita, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Hangtod makakabot kami niya ng among tumong nga buot nimong ipakabot nga mao ang spiritual maturity, pagkahamtong spirituanon nga diin mao kanang ang diin na kami katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat og panalangin, katakos sa paghigugma, katakos sa pagpahimulos sa imong ginasangkap kanamong mga grasya nga dili kami takos. Salamat o Diyos, niguna kami kanunay sa among pagbarog diya sa imong kamaturan, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.